Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Jose ug Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka pares nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Niining panahuna may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniyang Espiritu Santo o gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron didto ilang himuon kaniyang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo kay imo namang gituman ang imong saad. Itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan, usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan, ngadto sa mga dili Hudiyo, ug maghatag sa himaya, ngadto sa imong katawhan ang Israel. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga igsuon. Kalinaw gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Karong adlaw gisaulog nato ang kapiestahan sa paghalad ni Jose ug Maria sa batang Jesus dito sa templo. Niining maong kapiestahan gihandom nato ang duha ka bililhong detalye sa ilang pagtuo. Ang ritual sa paghinlo sa mahal na Birheng Maria, human siya ng anak, ug ang ritual sa paghalad sa batang Jesus ngadto sa Dios. Kining maong ritual na gihimo sa balaang pamilya, nasaksihan ni Simeon ug Ana, nga dugay nang nagpaabot nga makakita sa Dios. Mga igsuon, unsa man atong makatunan na pagtulunan, niining gipakita nga ehemplo sa balaang pamilya. Ang ilang pagsunod sa pamaagi sa ilang pagtuo, nagpahinumdom kanila sa kanunay na sila hinalad pod sa Dios. Isip hinalad, ilang gipaningkamutan na mapuy-an ang mga pagtulunan na iya sa Dios. Buot pasabot, gipaningkamutan matag adlaw ni Maria ug Jose na maumol ang ilang banay diha sa kabubuton sa Dios. Kita mga igsuon, hinalad pod kita sa Dios sa panahon nga kita gibunyagan. Sa atong pagsudong karon sa balaang pamilya, kita giawhag na mangutana sa matinud-anong pamaagi. Giunsa manato pagpuyo ang atong pagkahinalad sa Dios. Makita ba sa atong buhat ug madungog sa atong mga pulong ang kamatuuran nga iya kita ni Kristo? Atong hinumduman na sa tanang adlaw ug panahon kita gitawag na mahimong mapadayunon sa paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Sa atong mga igsuon nga adunay mga balatian, sa pipila ka mga kahigayunan,
nakapangutana kamo, taliwala sa inyong gibati na kasakit o kalisod, kung iya bagayod kamo ni Kristo. Ginayahan sa malaumong pagtuo o ginubanan sa pagampo, makita unta ninyo na kamo iya ni Kristo, kay siya mapadayunong naghalad sa iyang kaugalingon og nakig-uban kaninyo. Og kita mga igsuon, pinaagi sa kusog o gasa na iya sa Dios, ang atong pulong og buhat mamahimo untang instrumento aron ang atong isigkatawo makahinumdom na si Kristo naghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Unsa man ang imong buhaton aron mapadayag kining kamatuoran ngadto sa uban, ilabi na gayud sa atong mga igsuon nga nanginahanglan.